Sa talagsaong pagpakita sa teamwork ug sportsmanship ang mga personahe gikan sa 25 ka fire station sa tibok probinsya sa Negros Oriental ubos sa pagpangulo ni Fire Chief Superintendent Roy Roderick P. Aguto, DSC, pinaagi sa supervisyon ni Fire Chief Inspector Marlon K. Chumling, anaa sa full competition mode. Opisyal nga gisugdan ang BFP Provincial Basketball League 2024 nga adunay kinatibuk ang pulo ka teams alang sa mga lalaki ug tulo ka teams para sa mga babae. Ang Basketball League formal nga giablihan ni adtong Nobyembre 21, 2024 ug mulungtad hangtod sa Disyembre 12, 2024 nga adunay mga duwa nga puno sa aksyon nga gikatakda sa 7 ka adlaw tali nining duha ka pitsa. Ang kalihukan gihimo ubos sa double elimination scheme diin ang matag team atubangon ang ilang mga katbang sa daghang mga hugna nga naghatag kanila og patas nga higayon nga makabangon pagkahuman sa usa ka kapildihan. Kini usa ka kaayo nga kompetisyon nga format nga ang matag team maningkamot alang sa kadaugan samtang naglangkob sa espiritu sa kalig-on nga ilang gipakita sa ilang adlaw-adlaw nga mga tahas. Samtang ang pipila ka mga personahe nag-indigay sa korte, ang uban nagpabilin nga gibutang sa ilang mga fire stations. Nagsiguro nga ang operasyon ug mga serbisyo sa pagtubag sa emerhensya dili mabalda. Kining mabinantayon nga pag-schedule nagsiguro nga samtang ang mga dula nagtanyag og pahulay alang sa mga atleta, ang komunidad makasalig gihapon sa mga serbisyo. Ang liga labaw pa sa usa ka kompetisyon. Kini usa ka oportunidad sa pagpalambo sa teamwork, fitness ug community spirit sa mga personahe sa probinsya. Ug karong umaabot nga Disyembre 12, gikatakda ang pagpasidungog sa mga mananaog sa BFP Provincial Basketball League 2024. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO2 Jason Roy Pael.